Sa September 3 hangtod sa 2024, usa ka kusog nga panagtapok ang nahitabo sa sentro sa Mindanao. Kini mao ang dapit din ang kalasangan nagahatag kinabuhi ug ang kultura nagpadayon. Ang mga kababayin ang higaunon gikan sa nagkalain-laing mga yutang kabilin ug komunidad nagatigom sa Sitio Mintapon, Barangay Haga, Impasugong, Bukidnon. Ang mga partisipante nagagkan sa Mamasila, Takasama, Agmiko, Mistrior ug Pamalihi Kati Incorporated. Kini nga panatigom usa ka dakong lakang padulong sa pagpalig-on sa kababayen ug panaghiuban sa suporta sa Forest Foundation Philippines ug Green Livelihood Alliance Forest for a Just Future. Ang Nanay Camp Mindanao nahimong plataporma sa pagkat-on, pagpamalandong ug pagbinayloay ug kasinatian. Pinaagi sa gender transformative nga pamaagi, ang mga partisipante nakasabot sa ilang papel isip mga babaye, leader ug magbalantay sa ilang yutang kabilin. Ang maong aktibidad naglakip sa mahayag na diskusyon mahitungod sa gender sensitivity, panggobyerno o papel sa kababayen-an sa indigenous people structures ug organisasyon. Pinaagi sa interactive nga mga session sama sa 24 oras nga adlaw-adlaw nga kalendaryo, gender lens mapping ug role playing. Nagpahayag ang mga kababayen-an sa ilang mga kasinatian ug nagpalig-on sa ilang connection sa usag-usa. Gawa sa pagkat-on ug panaghiusa, gilambigit usab ang kultura. Ang mga kalantang weavers mipakita sa ilang kahanas sa paghimo o hinabon nga nagpadayon sa tradisyon nga simbolo sa kalinaw ug identidad. Sa usa ka espesyal nga gabi, ang mga kababayenan uban sa ilang mga katigulangan ug kalalakin-an sa ilang komunidad nagkahiusa sa awit ug sayaw. Nagpalig-on sa ilang panaghiusa, pinaagi sa gahong sa kultura. Nagapuno sa katawa, awit ug mga istoryang puno sa gugma ang kagabin-on nga nagporma og usa ka hinungdanong kolektibong panumduman ug pagsaulo. Sa pagtapos sa mga aktibidad, ang kababayenan nakahimo sa pagsusi sa ilang adlaw-adlaw nga buluhaton, pag-analisar sa ilang papel sa komunidad gamit ang gender lens ug pagpamalandong sa ilang mga hagit isip mga inahan, anak nga babayi ug mga leader. Ang ilang mga sugilanon, pagpanglimbas ug kalisod ug kadauga nagpakita sa kusog ug kakugihan sa mga kababayen-an. Usa sa labing makahuluganon ug gahong mahitabo sa Nanay Camp Mindanao mao ang paghimo ug pagperma sa Mintapon Declaration sa mga kababayen ang higaunon nga tambong sa camp. Bisan pa sa pagkawala sa kuryente, wala kini nakapugong sa mga partisipant. Pinaagi sa kahayag sa ilang mga cellphone ug flashlight ang mga kababayen-an uban ang mga katigulangan ug mga leader. Lakip ang CSO, NTF-PEP Asia ug NTF-PEP Philippines mipahayag sa ilang tinguha nga protektahan ang ilang kakahuyan, pagpreserbar sa ilang kultura ug pagpakigbisog alang sa ilang katungod. Sa ilang deklarasyon, ang mga kababayen ang higaunon misaad sa pagpanalipod sa ilang kakahuyan, pagpadayon sa ilang mga tradisyon ug pagtinabangay sa ilang mga kaalyado aron masiguro ang manungtarong ug inklusibong panggobyerno. Ang Nanay Camp Mindanao 2024 dili lang usa ka panagtigom, kini usa ka saad sa pagpanalipod sa yuta usa ka panata sa pagpalig-on sa kababayenan isip mga tigpasiugda sa kausaban sa ilang kinabuhi, pamilya, komunidad o kakahuyan. Kung mulambo ang kababayen ang higaunon, mulambo usab ang ilang kalasangan.